Maayong adlaw sa tanan. Kini si Barangay Captain Maximo E. Varquez uban sa akong hamiling kapikas. Ruth Varquez uban sa among mga anak ug sa among mga apo. Bisan pa sa opisina sa Office of the Punong Barangay, Office of the Barangay Council nga niya karon kinasing-kasing nga nagpasalamat kanatong tanan ug mga igsoon na ato nang naaninaw ug nabati nga nibugnaw na ang simoy ng hangin, buti pasabot hapit na nato gisaulog ang diwa sa Pasko. Atong hinumduman ang diwa sa Pasko ang pinakauyukan niini atong hunahunaon mao gyud ang paghunahuna gandunay Kristo nga nagpakamatay, nagpakatao para sa pagluwas sa atong mga kasalanan. Busa nini nga Pasko karon nga maabot ang tibuok nakong hamiling pamilya uban sa konseho sa Barangay Tinabalan manghinaot sa usa ka mabungahong bag-ong tuig ug Merry Christmas kanatong tanan. Daghang salamat.